Esther 9. Sa ika-13 nga adlaw sa Adar, ang adlaw sa pagpatuman sa proklamasyon sa hari, ang mga kaaway sa mga Hudiyo mo'y nangalaglag. Ang mga tao sa tanang dapit nangahadlok sa mga Hudiyo o walay may barug batok kanila. Sa pagkatinuod, ang mga gobernador sa probinsya, ang mga administrador ug ang mga sekretaryo sa hari nagpakitag pagtahod ngadto sa mga Hudiyo tungod kay nangahadlok silang tanan kang Mardoqueo. Ang sugo sa hari naghimo kaniya nga inila sa tibuok imperyo. Didto sa Susa, ang uluhang syudad, gipatay sa mga Hudiyo ang 500 katawo o gisakmit ang ilang mga kabtangan. Lakip kanila mao ang napulo ka mga anak ni Haman, nga anak ni Hamidata, nga usa ka taga-Bogia o kaaway sa mga Hudiyo. Si Parsanistain, si Delpon, si Pasga, si Paradata, si Barea, si Sarbaka, si Marmasima, si Aropeos, si Arsios o si Saboteos. Niadtong adlaw ang gidaghanon sa mga tao nga napatay didto sa Susa gitaho ngadto sa hari. Unya miingon siya ngadto kang Esther, ang mga Hudiyo nakapatay og 500 katawo sa Susa palang gani. Unsa nakaha ang ilang nahimo didto sa gawas sa mga probinsya. Tug-ani ako unsa pay lain nga gusto mo og maimo kini. Si Esther mitubag, tuguti nga ang mga Hudiyo sa Susa maghimo usab ugma sa imong gitugot nga ilang gihimo karon. Og ipabitay ang mga lawas sa napulo ka anak ni Haman. Mayon ang hari o gitugutan ang mga Hudiyo sa pagpasundayag sa publiko sa mga lawas sa napulo ka anak ni Haman. Sa ika-14 nga adlaw sa Adar, ang mga Hudiyo sa Susa nagtapok pag-usab ug gipatay nila ang dugang nga 300 katawo didto sa syudad. Apan wala sila manakmit og mga butang. Ang mga Hudiyo usab didto sa mga probinsya naghiusa og nanalipod sa ilang kaugalingon. Gipatay nila ang 15,000 katawo sa ika-13 nga adlaw sa Adar apan wala sila manakmit og mga butang. Sa ika-14 nga adlaw wala nay pagpamatay og ang mga Hudiyo naghimo niini nga usa ka masadya nga kasaulugan sa pagpahulay o pagkumbira. Apan ang mga Hudiyo sa Susa naghimo sa ika-15 nga adlaw, ingon nga usa ka kasaulugan kay ila mang gipamatay ang ilang mga kaaway sa ika-13 o sa ika-14 nga adlaw, ug wala sila mohunong hangtod sa ika-15 nga adlaw. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa gagmayng mga lungsod nagsaulog sa ika-14 nga adlaw sa bulan sa Adar, ingon usa ka panahon sa panghatag og mga gasa nga pagkaon ngadto sa usag-usa, samtang ang mga Hudiyo sa dagkong mga syudad naghimog kasaulugan sa samang paagi sa ika-15 nga adlaw. Si Mardoqueo misulat niining mga hitabua diha sa usa ka basahon o gipadala kini ngadto sa tanang mga Hudiyo, duol man o layo, sa tibuok imperyo sa Persia aron sa pagsaulog sa ika-14 ug ika-15 nga adlaw sa Adar. Mao kining mga adlaw nga gipukan sa mga Hudiyo ang ilang mga kaaway. Ang mga Hudiyo gisugo nga magsaulog sa tibok bulan kay niining bulana ang panahon sa kaguol ug kawalay paglaom nahimong panahon sa kasadya ug kalipay. Gisugo sila nga saulogon kining mga adlaw uban sa mga kumbira
og mga hikay ug sa pagpanghatag og mga makaon ngadto sa mga higala ug ngadto sa mga kabus. Busa ang mga Hudiyo midawat sa tanan nga gisulat ni Mardoqueo. Si Haman nga anak ni Hamidata nga usa ka taga Macedonia nakig-away batok sa mga Hudiyo. Nagpakanaog siya og usa ka sugo aron paglaglag sa tanang mga Hudiyo ug nagripa aron pagtakda sa adlaw nga iya silang laglagon. Miadto siya sa hari aron paghangyo nga bitayon si Mardoqueo. Apan si Haman hinuon mo'y nahiagom sa silot nga ilang gilaraw alang sa mga Hudiyo. Siya ug ang iyang mga anak mao hinuon ang gibitay. Tungod sa sulat ni Mardoqueo, tungod sa tanan nga ilang giantos ug tungod sa tanan nga nahitabo kanila, ang mga Hudiyo midawat sa sugyot ni Mardoqueo ug gihimo kini nga usa ka lagda alang sa ilang kaugalingon, sa ilang mga anak ug sa tanan nga mahimong Hudiyo aron kining mga adlaw sa ulugon sa hustong paagi agig usa ka handumanan gikan sa usa ka kaliwat ngadto sa laing kaliwatan sa tanang mga syudad, probinsya ug nasod. Ang mga Hudiyo kinahanglang mahinumdum ug magsaulog niining mga adlaw sa Purim sa tanang panahon nga umaabot ug dili gayud pasagad niini. Uban ni Mardoqueo nga Hudiyo si Reyna Esther nga anak ni Aminadab nagduso niining mga butanga mahitungod sa Purim uban sa tibok niyang otoridad ngadto sa 127 ka mga probinsya sa gingharian ni Hari Ahasuero. Silang duha mao'y responsable sa pagtukod sa kasaulugan ug nakahukom sila sa pagsaulog niini bisan unsa pay mahitabo. Giduso ni Esther nga ang kasaulugan himuon sa tanang panahon ug usa ka sinulat nga taho ang gihimo mahitungod sa iyang opisyal nga sugo.